I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. Sus! Dagan yung ko gibastid sa una ba? Bulagan lang ko. Kay naalan ko nga dili ko taong... Wa man ganay ko nang hinambong nga. 1,000 akong bayot. May kong hinambong nga. Itsuraan mo ko sa inyo. Pero walang ko uyab. Walang ko uyab. Walang ko uyab. Unsay ko? Wala man kay ko nang hinambong nga naka-uyab kong artista. Kinsang artista? Pukwang lang. 2 hours later. Ako kay kami proban sa kuwa ba? Namuti gid ko ba oh? Grabe! Kay proban gid ba oh? Kuwan sa akong mga kaputi yawal oh. Puti kay na! Puti! Grabe no. Oh? Namuti ko eh. Maunay puti sa imo? Ang tanaw sa akong nga pure Amerikano. May pa mo. Namuti mo. Ako, sobrang nudnud sa bato. Itom lang gyapon. Nangasambad na lang. Mamuti lagi ko. Klaro. Puti. Puti lagi ko. Puti lagi ni. Puti lagi ako. Puti yung sinina nato. Puti ko ba? Puti lagi ako. Puti lagi ako ah. Puti ako ah. Puti. Pulis labi kung Puti. ka kaputi. Mas puti ito. Puti lagi ko. Mas Hoy! puti. Giatay. Muli puti sa inyo murag mga lago. Ingani ba? Ingani oh. Perfect. Perfect ba? Perfect. Tanawang-nawang oh. Woy pakay, woy pakay. Ang mata oh. O di ba? Murag marble. Marble nga bagong gawa sa factory. Ano mo? Perfect. Tanawang lips. Pula no, pula. Wa ko naka-lipstick. Yung ana dapat ba? Mga naugtae. Ug lamok. Mas puti pa unta na tato ba? Puti pa tato. Puti pa unta na tato. Mao nang puti sa inyo? Na! Yawa anaw! Kung kana ako maminyo, ako gyud nang buroson. Kung makuha lang yun na, ako yun nang pakaslan largo ba? Kung ako ana, dila aray di mahilot. Kung makuha na. Aw, muna gitawag nga himala. Sus! Kung maakuha pod na, isuroy ko gyud na sa tibuok USA. United States of America. Dili. Unahan sa Ibro. Ako na gyud pre, para way gasto. Unsay maasawa? Paano mo ka ba, no? Ay, kuuna ako na inyong gilitan. Ha? Ikaw, yusi ka. Unsay bro? Ay, yaw. Man sa ingon. Ang ako alang ba nga mahatag nga ipahilhalipay sa imong isuon. Uyaw, ama alagad na guna ako sa iya ha, kanang makanak og isa. Yaw, ako lang yung maalagad siya ha. Maayong kinabuhi. Di yun ako pagutman. Uy, yaw. Ang maalagad lang na ako sa iya. Kada buntag, isa. Uy, iya. Di man ko sa iya, mas go ko sa imuha. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Atay. Bayot mo rin tawhana kadako-dakog lawas. Hoy, hari mo dadalon! Ay, Bahala na mo, Dura.
Kulira nga bayo. Tara, babe. May pasiyan na. Burikat na Juliet. Ang mga babae, bisag na anay uyab, mangita gihapog kachat. Burikat nga Juliet. Ang mga babae, bisag na anay uyab, sige gihapog inigat. Burikat nga Juliet. Ang mga babae, bisag na anay duha ka uyab, mangita pagpangtulo. Burikat nga Juliet. Burikat nga Juliet. Burikat. Burikat. Pero gusto na ako ang gihapon si Juliet. 君の虜になってしまえばきっと So what's up mga kapangag? Thank you Deno kay gihuman mo ang video. So mga shoutout deme kay dugay-dugay na mo ka shoutout. Shout out time. So shoutout day ko kang CG Masias, kang Christine Ratape, kang Kuya Ariel Lison, kang Chloe sa Utaybag. Hello sa inyo. Uy, hi mo to. Kuya, ay bagay. Thank you day kayo. Kang Kisi Mamburaw, kang Mian Malot, kang James Tanggod, kang Kinkin nga may kunikaran na mag wifi. Thank you. Okay kayo. Kang Andre ug kang Tiban, thank you sa inyo adwa. Kang JP nga nag-suggest, thank you kayo. Okay kayo. Ako din palangga di ay. Pero wala gud koy langga. Uy. Kang Brian Bando, kang Lawrence Aligway, kang Jonathan Mayas, kang Jenzo Pirales, shout out sa inyo ha. Kang Riami Pereira, buisit ka, shout out sa imo, shout out. Kang Liza, shout out. Kang Ingot, uy Ingot. Kang Marvin ug kang Kuan, Lily, shout out sa inyo ha duha. Stay strong. Stay strong. Kang Tito Dindot, shout out sa imo ha. So, shout out sa inyo ha, thank you. Yo, shoutout din. Salamat din ako kay yung gumaglantaw ang video. Shoutout din ko kay Rica Chavez, kay Juban Carugda, kay Dave Breniel, kay John Riston Season, kay Iderp Servancia, kay yang gi-subscribe, kang QQ, kay Ayan, o kay Ronald, o kay Lovely. Shoutout din ko sa akong ate Bia, Nikin, kay EJ Masamayor, Estefany Nicole akong igso. Tapos kay Zaira Baldona, especially kay Angel Rose Olivar. Tapos kay DBB Donasco, Cindy Donasco, Kylie Donasco, Jeline Sumbilyo, og si Shirami Tibang. Shoutout day ko sa akong mama, sa akong lula, sa akong kaila, sa akong crush. Okay kayo. Shoutout day ko kang Leonard John Lapitahe, ug sa iyang manghod nga akong love, Jilid John Lapitahe. Shout out. Shoutout day ko kang Jeffrey Sanggalya nga akong papart. Shout out. Shoutout day ko ang Christian Mark Barrios. Alho! Shout out. Shoutout day ko kay Eliza Fuentes, Jubilin Gabiolang, Erica Merillo, kay akong mga classmate nga gwapa. Shout out. Ever tabay. So, thank you no kay gihuman mo ang video. Yo, Mga kapangag, Ever Vines. Yo! Quarantine Buyer!